Tungod sa nasinaping pag-usab-usab sa klima, tumong sa Student Catholic Action of the Philippines Conscap nga paamguhon ang mga kabatanunan sa epekto sa climate change. Mao nga dinhi nagsentro ang ika-11 nga National Leadership Conference nga gipahigayon sa Talavera House of Prayer nga nahimutang sa Quezon, Cebu City diin gisalmutan sa mga estudyante gikan sa nagkalain-laing eskwelahan sa nasud. Scan ako, Laiko o Leadership in Action Youth ako o Renewal of the Leyte Paramount is Climate Change mao'y tema sa maong kalihukan. We also want the youth to be aware that they are so much a part of the church, that they can contribute to the new evangelization, and that if they transform themselves, they can also transform society. Ato sa 5-day conference, nagkalain-laing activities ang gihimo sa SCAP sama sa plenary session ug environmental exposure diin gibisita sa mga misalmot ang Archival Eco House, Rafi Tree Nursery, WOW USJR, Inayawan Dam Site ug ang Olango Wildlife Sanctuary. To encourage them that their presence should be felt in every community and every church, and they should continue to serve in whatever capacity. Save the earth on different ways on how to segregate the waste, and we also go to an exposure in which we actually see the reality that is happening on this planet. Being a leader is not just about being there to help other people, to guide the students, but also being a leader is also following the footsteps of Christ, that is, we are being empowered by the Holy Spirit. Nunod sa nagkataas nga crime volume sa dakbayan sa Sugbo, gitawag na ang atensyon ng Cebu City Police Director Noli Romana sa Police Regional Office 7. Andrea Patenia, Sugilimi. Gipatawag na ni PRO 7 Regional Director Danilo Constantino pinaagi sa hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division, Police Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, ang atensyon sa hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo tungod sa nagsakang kaso sa krimen sa syudad. Makaalarma na ang dakong pagsaka sa crime volume sa Cebu City ug 22% sa first quarter karong tuiga, itandi sa first quarter sa miaging tuig, kun itandi sa crime statistics sa probinsya sa Sugbo nga mikunhud og 16% karong tuiga. Sa dalaan sa kapulisan, misaka og 70% ang kaso sa theft sa Cebu City karong tuiga, 44% ang robbery ug 52% ang carnapping. Gitahasan sa PRO 7 si CCPO Director Police Senior Superintendent Noli Romana sa pagpresentar kanila sa iyang mga solusyon sa pagsulbad ning maong mga problema. Para at least dili ningon nga we want to find fault, but we would like to show to them that this is the situation that we have noticed for them to take action. Nasayran nga gidugangan na di ay og kapin 30 kasakop sa Regional Public Safety Battalion ang CCPO sukad pa ni atong sinulog apan wa gihapon kini nakasulbad sa nagsakang krimen sa Dakbayan. Mato di Lawas, di ang gidaghanon sa pulis ang solusyon kundi ang strategiya sa ilang deployment. Gani nihatag siya og tip gani atong City Director pa siya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kanunay gyud niyang tunan ng ilang crime statistics aron ma-adjust ang police deployment. May pagkan, this is what I did when I was in Lapu-Lapu. Every week itanaw na akong crime statistics. Then based on that one, Cebu Police i-deploy ni dito kay kaming area daghang tawa din daghang ana. So we will be facing squarely the problem. Padadaan sa bilag kopya sa crime statistics si Cebu City Mayor Michael Rama aron masayran ang crime situation sa iyang dakbayan. Tuwa karon sa kauluhan si Romana. Suway untang kuhaan ining inyong tigbalita sa iyang habig, apan di siya mutubag sa tawag, ug wa pasab siya tubag sa text message kundo na bagyoy mga station chief nga relibuhan niya sa pwesto. Andrea Patenia, News 5. Subay sa maong balita, wa magkuwang ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa mga panginahanglan sa kapulisan ini. Mao nga way rason nganong dili nila mapukan ang nagkataas nga kriminalidad sa syudad sa Sugbo. Leslie Caminado Vistil, Sugilimi. Gihulagway sa pangu sa Police Coordinating Advisory Council nga si Vice Mayor Edgar Labella nga usa ka wake-up call ang pagsaka sa kriminalidad karon sa dakbayan sa Sugbo. Mao nga magtukod sila og Task Force Joshua, di ng kapulisan na dunay partner nga mga tanod aron magtinabangay sa pagsumpo sa illegal nga drogas. Plano sab sa PICAC nga mitingon ang tanang barangay tanod ug ipaubos og training. Atong gipahangyo to stop
o pagkatabang sa atong mga barangay tanods. So they call it Operation Joshua. This is a wake-up call for all of us. The increase in the crime incidents. Diyang gipangutana sila Belia kung angayan bang hulipan si Police Senior Superintendent Noli Romana isip hipi sa kapulisan sa Dakbayan. At para na po it's premature at this juncture, at this point. Ato sa tagagi gayon, ha? Ato sa tagagi gayon. Let's give him the chance. And of course, atong suwayan ang unsa pang mga programa. Alang kang Mayor Michael Rama, usa kini ka challenge sa kapulisan sa syudad kung unsaon nga moubos ang kriminalidad ilabi na kang City Director Noli Romana. Dugang sa mayor nga iyang gipapili ang kapulisan kung unsa ang ilang gusto, in ba or out silang pwesto kung padayong di masulbad ang kriminalidad kay wa kuno magkuwang ang kagamhanan sa Dakbayan sa mga gikinahanglan sa mga pulis. So it's a big challenge to all of them. And I've been very clear to them. Gentlemen, so you better ship up or you will be... Are you referring to Colonel Romana? No. Oh, because we're talking about a very important ingredient in a city. Leslie Caminada Vestil, News 5. Nagsiko pinaagi sa gihimong entrapment operation sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force kagabi ang usa ka bayot nga namugaw og mga minor de edad. Andrea Patanya, Suginlimi. Tulo ka simanang gipanid-an sa mga sakop sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force ang giingong mamugaw og minor de edad nga si Fugelito Sikoy Baring alias Rica, 21 anyos. Nasikop kini pasado alas 8 kagabi sa gipahigayong entrapment operation sud sa usa ka mall sa barangay Mambaling. Siya ang magtapok. He will gather the girls and then ihatod niya. So i-offer niya, ihatod niya sa iyang customer. Siyam ka babae ang na-rescue, 7 niini ang mga minor de edad, samtang 18 anyos ang duha, 15 tuan na karon sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development. Giingong gipamaligya sila sa kantidad nga 3,000 ngadto sa 4,000 pesos. Base sa investigasyon, nga nasayod na daan ang mga biktima nga ipamaligya sila alang sa serbisyong sexual. Giimbestigahan pa kung nasayod ba ang mga ginikanan sa biktima kay apil silang mapasakaan og kaso kung mapamatud-ang kakunsabo sa bugaw. They could be liable if they know that they are that these children are in this activity and that they benefit from the proceeds from it, so they could also be liable for the violation of the anti-trafficking law. Gipanghimakak sa dinakpan ang pamasangil ug matud pa nga bisan og nakigsabot siya sa police decoy, wa kuno niya tinud-a ang pagdaog mga babay ug wa kuno siya kaila sa mga biktimang gipang-rescue. Gitikta lang ko ang nga ng pangalan James na makita ni dito sa may shopwise. Yung din pag ito na ako dito, ang katong mga bata, tingnan ako namin na sila dito. Yan ito, pag ito dito sa layo, sa ubot ako sa shopwise, kung pagkangalan ko ng kanan, hindi kasuda ang mga bata, niya ako gisikop din kapag abot na ako dito. Sukad Enero ning tuiga, upat na ka mga entrapment rescue operations ang napahigayon sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force. Diin tulo na ka mga tao ang nasikop o 27 ka mga biktima ang na-rescue nga naglangkob og mga menor de edad. Panawagan sa maong task force ngadto sa publiko nga di sila muhunong sa paghatag ilang impormasyon kabahin sa mga kalihukan sa ilang lugar nga ilang gidudahang adunay kalambigitan sa human trafficking. Gimonitor sab karon sa Regional Intelligence Division ang kaso sa sextortion kung pagpamiktimag online users gamit ang peke nga account sa mga sexy nga mga babay. Gipahibaw hinuon ni RID Chief Paul Labra nga wa pa sila'y nabantay ang suspect ni ini sa Rehiyon 7. Tungod kay nitabo mo og nabantayan naman ito sa kauluhan, dinhi atong gibantayan usab na dili ni mahitabo dinhi sa atoa. Andrea Patenya, News 5. Napasok ilam sa usa ka sakyanan ang motorsiklo ug ang driver niini nga suway untang mi overtake sa may dalan 3 de Abril, Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo ganihang kadlawon. Gila ang driver sa nadisgrasyang motorsiklo nga si Justiniane Nico, 25 anyos, taga Barangay Tisa. Samtang ang nagmaneho sa sakyanan nga Pajero mao ang usa sa barangay kagawad sa Pasil nga si Steven Acevedo.
Gingong samtang padung mo right turn sa gasolinahan ang maong sakyanan, mi-overtake ang motorsiklo sa tuong bahin apan naapiki kini hinungdan nga nawadan kinig control sa manubela og ni bangga sa gutter og ni babag ang motor dayon pasok ilawom sa sakyanan. Padong makulit ko, pero naka-signal ka. Oo, naka-signal, oo. Siya ko sublang juga kayo nga ni-insert lang ba sa kilid. I don't know, nga nung niagi, diriset siya niagi nga. Padong man ta siya labangon. Duda ko kaning motor na igo ni sa kuan sa gutter. Diri sa kuan mo ni simplang ni siya nabali. Nagtuogan ko nga nisugat ni siya. Jail warden sa BJMP sa lungsod sa Medellin uban ang 5 ka jail guards girelibuhan na. Kini tungod sa pag-eskapo sa duha ka piniriso ni adtong Mayo 1. Andrea Patanya, Sugin Limi. Girelibuhan na ang jail warden uban ang 5 ka jail guard sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP sa Medellin, subay sa pagpuga sa duha nila ka piniriso ni atong Mayo 1 nga sila si Roger Lagahit ug Berly Tudtud. Ang gwardyang si Tudtud kinsa nag-atubang og kasong robbery with homicide, human nangawat og namusil sa teller kaubang gwardya ug kapuyo niini sa Fairbank Daan Bantayan, mauray na priso pagbalik human gitahan sa iyang kaugalingon. Gikumpirmar ni BJMP Assistant Regional Director Efren Nemenyo nga gipirmahan na niya ang relief order sa jail warden nga si Jail Inspector Leonilo Jimenez Jr., 5 ka jail guards on duty nga silang SJO4 Wilfredo Bronyola, JO3 Rubik Esto Magulang, JO1 Arnold Malaluan ug JO1 Reynald Hinogin. Lakip nga girelibuhan si JO2 Sterling Cañete kay wa kini motunga sa iyang duty ni atong higayuna. Mag-atubang silang tanan og kasong administratiba nga serious neglect of duty. Nasayran nga ni atong adlaw, 18 ka inmates ang gipagawa sa 4 ka jail guards alang sa morning sunning ug wa mabantayi nga nakakatkat di ay sa kural sila si Tudtud ug Lagahit. Based on investigation, mga kung kahoy nga gamit, yung sandig dito sa field, mo kung gamit nga tikangan ilang gitikangan dito. Dugang ni Nemenyo nga kun mapamatud ang kakunsabo ang maong jail guard sa pag-ikyas sa mga piniriso, mahimo sab silang pasakaan og kasong kriminal nga infidelity in the custody of prisoners. Wa say plano si Nemenyo nga dugangan og security facilities o policies ang Medellin BJMP kay di man kini maoy problema kundi ang performance sa ilang mga sako. Problema nato personnel. No? Mo na ato nakita ang problema. But daghan pa gid sila at that time. Sila ka mag-duty at that? Upat. Okay na. Upat ka mag-duty. Then, mamaya mong question. Dako kayong question mark. Nga nga makiti at ubangan pa yun. Nga, part. Andrea Patania, News 5.